Maayong adlaw mga sir ug mga ma'am. Welcome na sad sa ato ang another video sa pag-present ug paghatag og katin-awan mahitungod sa atong pagtuong Katolika. Sa kadaghan-daghang mga videos nga ako ang gina-post din sa social media, sa atong live streaming, sa ato ang mga recorded videos. Sagad sa ako ang mabasa nga mga argumento sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Dili na kuno sila mutuo sa simbahang Katolika nga mo'y gitukod ni Ginoong Jesucristo kay kuno dili daw kuno mabasa sa Biblia. So nahulog nga ang ilahang basis nga dili sila mutuo nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo, ang ilang basis kanang pagkadili mabasa. Question, pwede ba siya magamit as tawag ining valid nga basis sa imong pagdigar, sa imong pagkontra sa usa ka baruganan o sa usa ka claim sa gitawag og usa ka isyu? Dili oy, kay dili pwede nga magamit nimong basihan ang basihanan nga wala. Nganong mingon ako nga basihanan nga wala, di man kag di ka motuo kay word nga dili mabasa. So it does not mean nga dili mabasa di na tinuod. Wa nagpasabot nga dili mabasa dili na husto ang maong gitawag og claim, kay daghang mga butang nga dili mabasa sa balaang kasulatan apan naghatag og tinuod nga presentasyon og tinuod nga pagtulun-an mahitungod sa Kristohanong pagtuo. Ug bisan pa gani kining atong mga higala nga mga dili Katoliko, mamingon sila nga di daw sila motuo kung dili tawag ining mabasa. Kadaghang mga butang nga ilang gituohan nga di mabasa. Unsa man ang mga butang ilahang pagtuo nga di mabasa, kanang ilang pagtuo sa ilang pastoy. Nakabalo man sila nga kanang ilang pastoy ning butho lang sa 16th century. Di ba? Ning butho lang sa 17th century, 18th century, 19th century. So, kana dili man ang mabasa sa Biblia. Unsa pa itawagan ng ilahang pagtuo nga kanang lingon sila nga kung di mabasa di tinuod, di po na mabasa sa Biblia oy. Og kanang term nga Biblia that composed of that refers to the Old and New Testament, dili pud na mabasa sa Biblia. Kanang pagparehistro sa mga sekta, magiparehistro sa gobyerno nga mao na ang ilahang mga paborito karon sa karon nga panahon, dili pud na mabasa sa Biblia. So kung ato ang sundon ng ilang baruganan na kung di mabasa sa Biblia, dili tinuod, so nahulog nga sila mismo may gaguba na, sila mismo may pinakauna nagsupak sa kanang baruganan nga di mabasa, di tuuhan. So dapat din na sila mutuo sa ilang pastoy, dapat di sila mutuo sa Biblia that composed of Old and New Testament nga mo nay pagtuo sa mga Kristiyano, kay dili man amoy dili ka makabasa sa Biblia ni ana letra por letra. Ang point nako mga sir ug mga ma'am, daghang mga butang again nga dili mabasa apan tinuod. So kung nagbasa tag balaang kasulatan, syempre kay dili wala man nabasihan din na o wala man gidayag nagibutang ang letra por letra ang pangalan sa usa ka iglesia, di lang kay diha tamuhunong. So atong tan-awon pud ang kasaysayan. Nga naman kay ang Biblia manggod produkto pud siya sa kasaysayan. Kay syempre ang Biblia mismo record man sa mga past events. Nya katong mga past events na to nagafocus sila sa kasaysayan sa kaluwasan. Pero ang ato ang gisgutan din abot man kasaysayan sa simbahan. Subot pasabot kung magbasa tag Biblia, for example, St. Matthew chapter 16 verse 18, nagapunting og simbahan. So tanawon nato ning kasaysayan anang simbahan na. Asa na nang simbahan na karon? Og imposible kaayong dako mga sir ug mga ma'am nga mag-claim ka og usa ka butang, mag-claim ka nga nakasulat sa balaang kasulatan unya pagkaman wala kay koneksyon sa imong gi-claim. Mao na nga importante gyud ang maong gitawag og history or kasaysayan. And syempre, kung magbasa po ng kasaysayan, kanang dili gisulat sa usa ka particular publication nga supak sa usa ka pundok o supak sa usa ka relihiyon o supak sa tawag ining usa ka baruganan, kay mahulog na siyang bias. Manakita mga Katoliko, basta maghatag ta og pagprueba, gito-gita mo sandig always sa mga publications, sa mga publishing company, na dili gyud panag-iyahan sa Katoliko, dili gyud panag-iyahan sa Protestante, dili gyud panag-iyahan sa mga particular groups na kung diin na ay mga biases concerning information about religion.
Sa muna, kung magbasa tag, for example, Encyclopedia Britannica, makita mo na ito ng mga kasaysayan sa simbahan nila. Makita na itong kasaysayan sa Seventh-day Adventist. O, gitukod ni Ellen G. White o sa iyang tulog ang mga barkadang Amerikano. Jehovah's Witnesses, gitukod ni Charles Taze Russell. Kining Maong Baptist, gitukod ni John Smith. Kining Prosper Gospel Church, gitukod ni tawag ini nga Amy Simple McPherson. Kining Lutheran Church, gitukod ni Martin Luther. Ug uban pa mga pundok. Ug usap pud sa mga nakasulat didto o diha sa mga standard nga mga references kanang kasaysayan sa simbahang Katoliko. O giklaro sa mga historians nga ang founder ni anang maong simbahan na or ang magtutukod ni anang maong simbahan na mao si Ginoong Hesukristo. So, mo di pasabot, makit-an og masabtan nato nga tuod man wala gyud gibutang sa bala ang kasulatan letra por letra ang pangalan. Kaya at that time magyud si Kristo nagtukod og pangalan, ulahin naman abot ang pangalan. Pero mahibaw-an nato nga kanang moong iglesia iya ni Ginoong Hesukristo kay buhi ang kasaysayan. Na ang kasaysayan, nalatid ang kasaysayan. Ug ang kasaysayan mismo mga sir mga ma'am din basta-basta isulat kung wala na giagi sa makuting nga proseso. Banalitan ang usa ka historian moadto sa usa ka lugar kay naay report nga ingon sila nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo adtuan nila na pagkahuman kuhaon ang mga records o kinsa may nag-provide sa records si Father Talpulano for example. So pagtan-aw sa mga records then after ana ilang kuhaon or ilahang kopyahon ba ka or maghimo ba sila og negative ana nga documents kay para pwede nilang i-recopy pag-abot dito sa ilahang mga agency. Then after on that, naa sila gitawag og verification. I-verify nila kung tama ba itong dokumento, tama ba itong information. Pagkahuman ana, naa pag another pang counter verification. After ana, muagi pag na dito sa mga editors. Ang mga editors mo na po na ang mo verify na po og balik sa mga informations nga dapat i-publish. Then pagkahuman na, pag-agi sa tawag ini mga editors, diha pa nila i-publish kay gisiguro nila nga ang information na ilang i-publish tinuod. Kaya para dili na mahitabo nga mamahimong fake news or fake information. Kaya kung fake information na mga sir ug mga ma'am, ang mahitabuan na langawon na ilahang publishing company. Wala na mubasa na sa ilahang tawag ining mga contents, wala na mo basa o mo palit sa ilahang mga libro kung nag-publish sila og fake information. And siyempre, pag encyclopedia, kining Queen of all encyclopedias, kining Encyclopedia Britannica, liman kag not less than 4,000 ka mga editors ang naadin na, mga experts. Imagine na, mga experts ang naadiha. So, karon banggaon lang or kontrahon lang sa mga namati lang sa chismis ni Pastoy. Kontrahon lang sa mga tao nga tawag ining bisan siguro ganang process lang sa pagsulat sa kasaysayan wa gani kataak sus Ginoo ko in taon mo na mas pinakamaayo mga sir ug mga ma'am before ta mo tuo sa information verify na to og tinuod ba amo na kita mga Katoliko tanawa pag basag Biblia si Kristo nagtukod og iglesia o ato ta kasaysayan tanawon nato kung kining iglesia asa na ni kaya kung moingon ang tawag ining kasaysayan nga kanang iglesia nga gisulat sa Biblia mo nang Seventh-day Adventist biyaan ako ni pagkatoliko nako pero sukad-sukad bayaw apo koy nabasa nga mga standard references nga nagtug-an nga kaning mga laing sekta kining mga pundo karon nga nagkuyanap karon sa atong palibot mo nang gitukod ni Ginoong Kristo wala pasukan. Nagpabilin ang kamatuoran nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo based sa Biblia og mga ebidensya nga gilatid sa kasaysayan mo nang di ta pailad. Di ta pailad sa mga tao nga muguba ni anang maong kamatuoran na. Kay kuya biya kayo ning mga amigo nato nga mga sulpot kay maningkamot gana sila unsaon nila pagguba sa kamatuoran. Again ha, dili ta pailad. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.